Sa atong unang pagbasa ni ay tiguang nga si Eleazar nga nakakita Diyos Ginoo sa iyang kinabuhi ug nagsunod sa pagtulunan sa tinuod nga Dios. 90 na iyang edad. Unya kay patyon man sa hari ang dili mosunod sa mando sa hari, usa siya sa patyonon niya ang hinungdan kay di siya mukaon og baboy. Lami ra ba kay dang baboy no? So motoy usas mga timaan nga kung di siya mukaon patyon siya. Kamo og inyong edad mga 80, 90 niya pakanon mo baboy og di mo mukaon patyon mo mukaon mo dili. Mga 80 na 90 na imong edad niya na litson diha lami keng litson niya gidili na nimo ba sa imong pagtuo niya pakanon ka kaon dili. Kaon oy ano gud taong di mo kaon. Ang example ni ini kaning baboy karon pwede naman na kanong baboy kay gitugot naman as Ginoo. Ang kuan lang ani ang kahulugan ani ang kalibutan, ang lami sa kalibutan. Kana bang yawa iyatang dalitan og tentasyon unya kanang lami ba? Lami sa atong baba makatagbaw sa atong gana niya moingon dayon na ang yawa di gay ka mohimo ani patay gyud ka ana magantos gyud ka saman andam batang mo antos aron lang pagsunod sa Ginoo o enjoy life. Lingay mong tupad inaandam kang mo antos. Ano siya mao na pag-abot na ni Kristo kani si Sakeo dato pangulo sa mga kobrador sa buhis, murabag kanang head sa BIR or sa customs, pangulo man madato magina niya. Nangandoy siyang makakita sa Ginoo, nangandoy lang siyang makakita kinya kay mubo man siya si Jesus masalipdan mas mga tao kay nagsige magsikat man kay ni Jesus sa una, viral man sa ni siya nga tao, daghan kay magsigsunod-sunod. Di kakita si Sakeo ning saka siya kahoy aron lang mutan-aw ni Jesus. Dato kayo mikatkat sa kahoy murag unggoy. Unsa may imong ikatawag anang dato kay nga tao nya mukatkat sa kahoy para mutan-aw lang murag kana bitan sa una mutan-aw man kaning tari is manok ni anak man sa kalubihan usahay naagi manaka nga tos lubi kay mutan-aw lang sa naglabok nga manok ba. Daghan man kayong tao magpunsisok anang tarian kanang roydahan ana may mga lubi skilid mga kahoy usahay mangatkat dito ang gusto mo tan-aw. Napamikoy kaila nga babae asawa pertis ang sugarulap kat yun nga tos lubi musuliyaw pa dito kana gasakas lubi babaeng dako gasayal ra ba. Unsa may mo ikasultian ang dato nya mukatkat og kahoy para lang makakita og sikat nga tao, nagpakauaw pila ra man gid untay pag-order nga hawa sa mo diha dato gud siya hawa sa mo diha pariya ra gud as Kristo dire wa siya mo ana nidagan siya unas mga tao nya saka siya sa kahoy nagpakauaw siya para lang makakita ni Jesus. Munay una niyang gibuhat ang sunod si Jesus nga nakakita sa iyang dako nga tinguha nga makakita niya niingon pa gyud oy kanaog di ni honong pagid si Jesus in kanaog diha sa Sakeo. So ang tanang tao ni tan-aw ni Sakeo nihangad ba si Jesus siya oy Sakeo kanaog diha adto koron sa inyo moabot. So ang paninguha ni Sakeo nga makakita ni Jesus ni resulta hinoon nga si Jesus na mismo mo'y nikuyog og mikaon kuyog ni Sakeo. Pagkadako ang grasya ato
So kung kita gusto ta makakita Ginoo, magpakauaw usa ta. Gay ka na being na kung mong tupad, ing na andam kang mauwawan para ni Kristo. Pananglitan ron, asawa ka, nya imong bana nangabit. Din amo jud ka kakita Ginoo ana. Nya kung gusto jud kang makakita Ginoo, pagpakauwaw, unsaon man, higugmaa ang imong bana, higugmaa ang iyang kabit, alagari silang duha. Uwaw kay ka ana. Himuon kang maid sa imong bana o sa iyang kabit. Uwaw kay na, pero makakita jud ka ana Ginoo. Nya, kamo mga asawang ni aron dinhi, anda mo ana nga magpakauwaw sa paghigugma sa imong bana o sa iyang kabit, nya imo pag yung alagaran. Anda mo dili. Mga yawanon mo. Magpakauwaw. Pwede sa ang bana, pananglitan imong asawa, gwapa-gwapa, nya nakabit sa imong amigo. Magpakauwaw kag pasaylo imong atimanon, nya nabuntis ra bang imong asawa, magpakauwaw kag atiman niya, pakatawhod ang bata, kugos-kugos ka anang anak sa imong asawa, sa iyang laki, imong antuson og atiman. Bana ngani aron dinhi, butan-butan man gyud mo. Saman, mosugot mo ana, og mo hitabo na sa inyong asawa. Anda mo magpakauwaw. Aron lang matuman ang sugo sa gugma nga matod pa ni Kristo, paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. O ang imong makita yawa na gyud. Mao na magpakauwaw. Nya kay di man gustong magpakauaw ang mga tao sa kalibutan, labi na gyud kaning ato mga leaders, naggubat na takaron, nagsigi na ta og kinihaay, nagsigi nagdinautay, labi na gyud ang ato mga politicians, siging dinautay gikan sa pag-eleksyon hangtod ang nangapildi siging daot, di gyud magpakauaw og alagad ang nangapildi, mo alagad na lang untas ni daog. Nga maghuwat na lang sa sunod eleksyon, sige yung dinautay, kinihaay, o uban pa diha. Nya, sa atong dili kunuhay magpakauwaw, uwaw na hinoon kay tastanan, kay nga naman, nag-eleksyon, o niya, dili mutahod sa resultas eleksyon. Nagpakauwaw ta, gasto-gasto tagdako, niya, ang resultas eleksyon, questionon, hangtod na lang yun, inikahumana sa termino, sige lang yapong di yun mo sunod, sige yung kontra, wa tay tahod. Mausa na ang mga nasod karon, tanawa kanang Russia o Ukraine, mga kaliwat raman na sila dugo originally, karon nagunay o gubat. Kana sang Palestina o kanang na ang mga Israelita, nagkasagol-sagol raman sa nang ilang mga dugo diha. Karon gaunay na sa sila pinatyanay. Uwaw kayo. Uwaw yun. No. Kamoron, nanimba din wa mo magpakauwaw kinihaay dito anang barangay niya managkaliwat ra mo. Ang uban gani managsuon kay nagsigig ilog anang kabilin, nagsigig kinihaay anang utang, wa mo ana maghimo ron. Mga wa mo'y uwaw. Ang kuyaw kun ang pari mag-away tungod sa kolekta, way uwaw. Mga obispo mag-away tungod las kolekta, way uwaw. Mas maayo pag magpakauwaw tas paghigugmaay, bisan pag uwaw na kaayo sa mas gibuhat ni Sakeo. Mas maay pa na kay makakita pa tag Ginoo. Pero mabaga na ning atong naong sa siging away, way tinagdanay niya, pulos ra ba manimbahay, pulos ra ba katoliko, pulos ra ba pari niya, mag-away na noon, tungod lang anang garbo, tungod lang anang atong mga abilidad, tungod anang atong mga kunuhay, gihuptan nga mga dungog, mga watay uwaw. Sige, lingian na imong tupad. Ing naandam kong magpakauwaw para nimo. Sige, ingnan na.
andam kong magpakauaw para nimo. Na, wa magi ka mo palit og slot. Kani ba yung pagpalit og slot? Uwaw ba ya? Labaw na gyud mamaligya ka, nya way mo palit. Mas uwaw ako, sige man kong baligya din birthday pagid nako, nya mamaligya pagid kog slot. Grabihan ning father. Dako ag budget sa iyang birthday, 4 million man. Kay 40,000 guning si Tio, nya tag 100. Pero ang tumong ana para na sa mga kabus nga akong gihigugma o gihigugmas Ginoo, nga niining akong pagsaulog og birthday, bahala nagwa ko'y kaon, basta lang makapakaon ko mga labing minos 3,600 ka pamilya nga makakaon anang adlaw, matagaan na to labing minos 5 ka kilo nga bugas humay. Di ba? Og labing minos makapaayo kog balay nga 60 ka buok nga gubaong balay, magpakauaw kog pangayo para aning mga dili kahimo pagpangayo, kay sinalikwais katilingban, sinawais katilingban. Wa man ko kaila ani mga tawhana, wa sad na sila kaila nako. Nakita lang nato nga ang ilang balay nga gipuy-an gusbat pas balay iro, mas arang-arang pang ads baboy kay tarong pagbungbong, tarong pagsiminto ang salog. Nya atong taga-agamay nga tabang. No, nanay duhang nahuman, ako lang itong ipakita inig ka sunod adlaw, duhanay atong nahuman. Di ba? Yan na nasa tulo nga gitrabaho. Salamat kayo. Kanindot ana, nya na nasa tayhalin. Kamong nitabang aning akong pabagag naong, salamat kayo. Ang atong si Tio, as of yesterday, nakahali na taog 23,780 ka slots, 16,220 na lang ka slots ang available. Pakpak. Mahurot baka ni karon ra baning 24 nako gibutang ag deadline, basin pag mahurot 16,000 naman lang itag 100. Nya nasa tay 60 slot challenge, natag 6,000 kada challenge, na nasa tay 194 ka nadawat nga 60 slot challenge. Pakpakan na to. Pero lipay kay ko sa atong disap, kay ang atong disap na atay halin, ni dako-dako na atong halin, kay bawo mo pila. As of yesterday, niabot nag 133 ka slots. Wow. 7 slots na lang ang nahibilin. La, patay ginwani, wa na ginmoy inyo. So, kamong gusto mo invest, 7 na lang ka slots. Nya, niining 133 ka slots nga halin, 118 pa ang narimit, na apay 15 ka slots nga pledges pa. So iampo nato nga kining pledges nga 15 ka slots marimit na ni. Nya ngato sang SBF dang medyo aginod kayo, pero padayon lang itag baligya kay param sa niskumbinto. 656 pa ang atong halin, na pay 59,344 ka slots nga tag 500 pesos per slot. SBF dag na siya. Kining akong pagpakauaw aron pag sigig baligya ani mga slots kining pagsigig solicit ba in a form nga slot, naghatag ni nako bag-ong image nga ginganlan nako og Father Slot, dili na Father Siano, Father Slot. Sagdi lang kay og mahuman sa ding mga proyekto, dili naman ko mamaligyag slot, basin pag malimtan na lang sa akong pagka-slatter. Pero sa pagkakaroon nga wa pa mahumang kumbinto, ni apay mga kabos nga atong alagaran, og ni apasad ning atong proyekto sa simbahan, padayon kong baligyag slot nya magpakauaw ko ani. Pero dili ni nako igsapayan tungod kay daghan mang malipay. Mo na si Sakeo, pagka sinati niya sa kalipay nga Diyos nun,
Niingon dayon siya, Ginoo, katunga sa akong bahandi, ihatag nakos mga kabos, nyagduna ko'y gitikasan, akong ulian og 4 kapilo. Pasabot, nahigugma na si Sakeo sa mga kabos, ug andam na siyang mahimong kabos, ug nahigugma siya sa hustisya, dili na sa pagsigig pamakak. Isip atong panahon na gitawag silang mga bakakon, mga makasasala kay mga tax collectors. Nagtinarong na siya, honesty, justice, and kuan na gyud, truth mao iyang gipuy-an. Og dinhi dapita si Sakeo nahiusa na sa Ginoo. Sige, lingay mong tupad, ing naandam kang mahimong kabos para nako. Naandam ka mahimong kabos para nako. Oh, moingon ang pagsulo diha oy. Antos diyang buanga kang anong iapil-apil ko nimo perti na kong paningkamot dire. Pero si Sakeo lahi gyud, naka-encounter siya sa Ginoo. Muna karon padayon taani niya ato naman ning himuong cooperative ang ato dinhing yuta nga napalit, mas mosamot na ka init ang atong paghigugmas mga kabos nga dili na ta mababagan sa mga ubang palisiya, kay ang ato sang simbahan naman say kaugalingong palisiya. Ako nang nadawat ang response gikan sa atong chancery o gidisapprove ang atong pag-apply pending sa umaabot pang palisiya regarding aning kolumbari o cemetery. Wa man sad ko masakiti, wa man sad ta masakiti. Ato lang nang gidawat kay mo respeto mangitag authority simbahan, pamaagi man sa simbahan, wa kapasar ang atong gi-apply. Pero pasar na ta sa atong pagka-cooperative. Di ba? Pakpak. Maunay ginaingon nga kung sirad-an gani ni sirad-an sa yawa ang usa ka adi man sa yawa ato ning kan og masirad-an ang usa ka opportunity, ablihan sa Ginoo ang laing mga agianan og laing mga opportunities. Siya sipyat manong ba nako pataka na malanig yaw-yaw. Akan ibang kasulti ba may pagkayawa man niya ana. So muna dili kita ma-discourage pero magpakauwaw ta tungod og alang sa atong pag-alagad sa simbahan. Sama ni Eliasar nagpakauwaw siya, sama sa mga santos nagpakauwaw, sama sa mahal nga Birhen Maria nagpakauwaw, nagbarog sa tiilan sa cross, bisan pag ang iyang anak gibitay wa gid siya masuko, nagpakauwaw. Ang ubang tao ato moingon way uwaw ng inahana, way gibuhat sa iyang anak, wa pagyud ka pa eskwela karon, wa gyud mo babag sa dihang gipatay ang iyang anak, way uwaw ng inahana. Pero ang gibati ni Maria, nagpakauwaw siya pagtuman sa kabubuton sa Dios. Nahimo siyang kabos, nahimong biyuda, nahimo pagid siyang inahan sa kasakit tungod kay nagtuman sa sugo sa Dios. Og mao ni ang gustos Ginoo nga mahitabo natong tanan. Katong mosunod ani manindog ta.